Radio Reports. Operation sa city planning himuon nga 24 oras. Ang detalye sa balita. Pinaagi ni Super Alan Mahay. Super Alan, pasok! Mayor of the Night kay ni Moy Laraw sa bagong napili nga mayor din sa Dakbayan sa Sugbo nga himuong 24 hours ang operation sa City Hall. Bisag gabi dako pwede nga mag-opisina dito mismo sa City Hall o makatransact ng business ngadto mismo sa publiko. Iyang nga giklaro nga pinagi sa nasugutan nga konsepto daghang nga serbisyo ang mahatag sa City Hall ngadto mismo sa publiko. Ipasabot sa napili nga mayor din sa Dakbayan sa Sugbo nga si kanhi Konsyal Nestor Archibal nga kini nga himuon aron matagan gayud ang mga problema nga abot ato mismo sa Cebu City Government bisan man kun gabi nga dako iya nga giklaro nga doon na mga tao nga iya nga mulihok pagalabigitan ini ilabi na ang paghupot sa pipila ka mga buhatan nga may mo cater na isgutan ng mga problema ilabi na sa gabi nga ipaabot ato mismo sa Cebu City Government. Ako sa Ramahit sa Jimmy Super Radio DYWS dapat ito Super Radio.